70% na nga andam ang dakbayan sa Sugbo alang sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa Sinulog 2026. Sayranta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa suman sa Yuletide season, ang Sinulog 2026 usab karon nagitutukan sa lokal nga kamhanan ug sa atuang kapulisan aron masiguro nga hapsay ug malinawon ang dako nga kasaulugan dinhi sa Sugbo. Gipaniguro sa lokal nga kamhanan nga nahan-ay na ang tanan alang sa dakong kulturanhon ug relihiyosong kalihukan sa Dakbayan Sugbo. Ang Sinulog Festival ug ang kapistahan ni Senyor Santo Niño sa maabot Enero 18. Mato ni Konsehal Dave Tumulak ang gisangunan sa Sinulog activities nga 70% na nga andam ang dakbayan og 30% nga nahabilin. Ang mga ginagmay detalye na lang ug ang pagsugod na gyud sa aktibidad. Sayo nga nakapanganda matud pa ang Sinulog Foundation Incorporated nining maong kalihukan. Lakip sa gipaniguro nga masunod ang dagan sa programa sa Sinulog Grand Parade nga pagasugdan sa buntag pinaagi sa Santos nga misa nga pangunahan ni Archbishop Emeritus Jose Palma hangtod nga mahuman ang target nga alas 7 sa gabi. Doon usay pagbutang nga bleacher sa ruta sa Grand Parade nga kapahilunaan sa mga tumatan-aw. Magbutang usab og mga portalets ug girasig ang mga establishmento nga mo paggamit sa ilahang mga pansayan. Halos na kompleto na nato ang atong mga preparasyon. Ang D-Day na lang mo atong paabuton. Samtang ipakatap sa Philippine National Police ang 10,000 ka mga pulis, uban ang mga force multipliers nga mao'y mo siguro sa kapsaw kalinaw sumaabot nga Sinulog 2026. From January 5, mo na ang send-off nato sa tanan natong security. Naglakip January 5 at 6 a.m. dire sa Cebu City Sports Center. Ato nang i-deploy as early as January 5. Makita na ang mga security, mga kapulisan, mga volunteers. Lakip sa hugot nga gipangandaman ang relihiyoso kalihukan nga pagasugdan sa Misa Novena karong Enero 8 ug ang katumanan sa pangilin sa Enero 18. Sa dili pa mo abot ang big day no sa Enero 18, sunod-sunod nga makalihukan in line usab sa pagpahigayon sa kulturanhon o relihiyosong kalihukan sa kapistahan usab ni Senyor Santo Niño ang gibantayan or bantayan sa atong awtoridad aron masiguro kuning hapsay nga mapatuman. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.